Ikaw ba, samaran o pagpati? Gikapoy napildi ka sa kinabuhi, nawad-an sa paglaom o kadasig. Kini ang programa nga magtanyag kanimo og mga pulong sa pagdasig og inspirasyon sa kalig-on alang sa kinabuhing puno sa pagsulay. Dili lang kay makadungog ka sa mga pulong sa pagdasig, kundi mapaambitan usab ka sa mga pulong sa paglig-on pinaagi sa pulong sa Dios. Sa bisan unsang matang sa kinabuhi nga nagian karon sa matag usa, hibal-i nga ang Dios nagmahal ug nagpangga kanimo. Mintras may kinabuhi, adunay paglaom. Kini ang Paglaom Karon. Tulungmanon nga puno sa impormasyon nga may kalabutan alang sa pagpahinsog sa atong espirituhanong kinabuhi. Atod kaninyo gikan sa Campus Bible Fellowship o Glorious King Jesus Assembly Broadcast Ministry o AUG Philippines. O karon, ania ang inyong mga alagad sa kahanginan, General Tudlas o Bobby Escabal. Hello, good morning sa tanan natong mga kaigalaan, mga suking tigpaminaw dinhi sa programa Paglaom Karon. Kininusab ang inyong higala sa kahanginan, General Tudlas, magadalag mensahe sa inspirasyon ug paglaom sa kinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Mayong buntag umayong adlaw sa tanatong mga suking tigpaminaw, labi na sa atuang mga kaigalaan nga nagasubaybay ug nagapaminaw sa atong programa dinis kahanginan diri sa Radyo Kahimsog. Welcome ang tanan nga mga kaigalaan nga nagapaminaw nining programa dinis sa atuang istasyonan. Labi na sa atuang mga suking tigpaminaw diha sa Barili, mga Vendors Association, o diha sa Dumanhog, mga Vendors Association. Maayong pagpaminaw kanyong tanan. Kininusab ang laing hugna sa atong programa Paglaom Karon nga maghatag kaninyo og inspirasyon sa kinabuhi ug paglaom sa matag usa. Ako balikon nga si Sir Bob di ay no nga wala day karon sa to ang Sibya tungod kay doon ay gitrabaho og tanan natong mga kaigalaan di ay ako sang gigreet Luhod, Barili, Cebu sa National High School, especially nilang Sir Principal Antonio Labiaga, ni Ma'am Merly, ni Ma'am Wena, ni Ma'am Jackie, Ma'am Therese, Ma'am Corazon, Ma'am Sheila, Ma'am Jens, Ma'am Irel, Ma'am Hazel, Sir Michael Tudtud, og ni Sir Neil, og si Ma'am Laarne, og sa ko pong pinalanggang asawa nga si Normay. Happy listening po sa mga Alpha Hora family diya sa Daig, dapit sa Poblasyon Barili. Great po ko ni Pastor Roy Labaw diya sa Pinamungahan, ug ni Pastor Joe Murillo sa Pinamungahan. Diya sa First Assembly of God, Pinamungahan, Cebu. Si Pastor Dudong Rimpoho din ha sa Bunsay, Karkar. Pastor Dan David Portes diha sa Sangat San Fernando, kauban ni Pastor Vince Juanito. Ni Pastor Arnel Alferez sa Dalagit. Pastor Apolina Recamada sa Barili nga nagminister sa Ronda, o ni Pastor Edwin Canonigo sa Sambuan nga nagasubaybay pod sa atong programa through the internet. Ako po gi-greet ang tanang mga young people, mga youth sa Glorious King Jesus Assembly, silang Care Shalom Nerona, Reynard Nerona, Leymar Magasaol, Dindin, o si Razel. Maayong buntag kanyang tanan. O tanan nga mga membro o mga kauban sa mga handmaids of the Lord, mga couples for Christ, mga singles for Christ, kaya sa Karkar, Barili, Dumanhog, Pinamungahan o kutob sa niabot nitong Sibya, mayong buntag sa tanan. Kininusab ang inyong higalas kahanginan, General Tudlas, maghatag og mensahe og mga pulong sa pagdasig sa matag usa, nining takna sa kabuntagon.
Ako sa gigreet na Pastor Eleuterio Alfahora, Southern Baptist Church, Pastor Paul Langbed sa Bible Baptist Church, mga parokyano sa Santa Ana Church, ni Padre Boltron, o tanan nga mga kawani. O ako sa gigreet diya sa GCIL sa Kalubihan Barili, sa Pastor Peter Kalunsag, o ni Pastor Hans Kalunsag, o ni Pastor Richard Pod. Mayong adlaw sa tanan ato mga suking tigpaminaw, og standby paminaw kamo nining programa sa kanginan paglaom karon. Sa ato ang isgutan mga kaigalaan last Saturday sa ato ang pagsibya dinis kanginan, ato di ay gisgutan ang mga butang nga may kalabutan sa ato ang kinabuhi, kung angayan ba kita nga mga lagad sa Ginoo, og unsa ang ato ang estado sa kinabuhi makigsunan. O naisgutan sa nato nga ato ding isgutan ang Halloween karong adlaw, atong tan-awon kung unsa ang history sa Halloween, og kinsay nagsugod nini, kinsay nag-adapt nini, o unsay mga stand or unsay baruganan sa Biblia, o may tungod sa pulong sa Ginoo, unsay ato ang makatunan gikan sa pulong sa Ginoo nga may kalabutan nining celebration nga gitawag og Halloween. Ako sa gigreet di ay ato mga suking tigpaminaw, labi na sa ato ang mga kaubanan sa buhat di sa City of Barili Campus. Silang Dr. Henes Pasay atong campus director, og ato ang station manager. O niya si Ma'am Bertilia Songa ang assistant campus director. Si Ma'am Virgie Wee ang nasa South. Si Ma'am Andrea Matildo sa extension services. Dr. Galban ato ang program manager. Si Engineer Jerome Aguilar atong technical director. Si Dr. Andet Pasahi sa Graduate School, si Dr. Petroy Pascual, ato pod nga CRC Chairman si Ronald Panugaling, atong Assistant CRC si Jarl Vergara, o atong mga kaigalaan po diya sa LGU Barili officials, mga kawani sa Municipal Agriculture Office diya sa Barili, Tourism, ug sa Information. Mayong buntag kanyong tanan. Dagang salamat usab diay sa tuwang DJ nga atiman kanato dinhi sa estasyonan nga nagtabang sa pagprogram, si DJ Ligaya ug si DJ Jens, ato ang mga technician on board dinhi sa Radio Kahimsog. Kumusta o may buntag sab ni Warlito Gonzaga, ang barangay captain sa Kampanga. Kap, mayong buntag og kumusta? Ato sang gigreet si Sir Bob ug si Ma'am Nining, ato ang mga facilitator sa Campus Bible Fellowship. Every Thursday evening nagapahigayon ang Campus Bible Fellowship diri sa City of Barili. Tanan nga mga SCC officers, good morning. GIA officers, MSTLP officers, ug tanan nga mga officers sa mga organization sa City of Barili, mayong buntag. Ug tanan nga nag-birthday karong adlaw, happy birthday. Happy birthday tanan. Okay, dito maglangan atong isgutan mga kaigsunan. Kining punto may tungod sa Halloween mga kaigsunan. Ato ang isgutan usa kining origins of Halloween. How it started and how it was adapted. Unya atong tan-awon mga kaigalaan kung unsa di ay ang mga kasinatian sa mga katauhan kaniadto nga nagsugod nining Halloween, ug unsay origin ini mga kaigalaan, no? What are the origins of Halloween? No, kining topic ako ning na-quote gikan sa gotquestions.org, og akong paningkamutan magigsunan nga ato ning masaysay og ato ning masulti sa inyo bisan English ni ako ni pasabot sa inyo nga Bisaya, no? So, what are the origins of Halloween? Whatever the history and origins of Halloween mga kaigalaan, Halloween is celebrated in many different ways by all sorts of people around the world. And traditionally, it was known as All Hallows Eve, when the dead are remembered. Nagitawag ni siya All Hallows Eve, when the dead are remembered mga kaigsunan. O niya, nagisgot po ni sila o kining gitawag na pag-celebrar panahon sa ang ilang mga kaanak kuno or ang ilang mga kahagalaan nga mga nangamatay na din mo paramdam po di ay kuno. Okay? So atong tanawon mga kaigsunan.
over time, it became cultural for Americans. So, mga Amerikano day ang nagsugod sa pag-culturize aning maong Halloween. It has become extremely commercialized. Oh, na-commercialized po. O atong makita, tanawan din ha sa bisan mga department store, uban pang mga establishmento nga nagkusog po ng negosyo sa during Halloween. No? Even they do discos and unsa pa nga mga buluhaton during Halloween. So, anong Halloween, di ba? Muning gagabion before mag-November 1, no? Unya, we begin to see Halloween decorations in the stores several months in advance. No? Muna, mag-decorate sila og mga abat-abat din sa mga tindahan. Unfortunately, the emphasis on this commercialized holiday has shifted from the little cowboys and Indians to a much more evil and pointed attraction to all things hideous and pagan. Satan has undoubtedly made this commercialized holiday into something that has subtly focused on the ugly and demonic. No? Sa ginaingon pa mga kaigsunan, mga kagalaan nga usa kini di ay ka pagano nga selebrasyon nga ginasugod o gina-adapt no sa mga Amerikano. What are the origins of Halloween? Diin man din ni nagikan o diin man din ni siya nagsugod. Many believe the festival of Samhain to have been the beginning of the Celtic year. At Samhain, farmers brought livestock from summer pastures and people gathered to build shelters for winter. No? Ito na rin mga mag-uuma, mga kaigsunan nga dito sa Samhain o sa kanika lugar, mga Celtic, no? Unya, mag-uuma ni sila, niya maghalad ni sila og mga produkto sa ilang uma during this winter time. The festival also had religious significance. Doon na po sila mga relihiyoso nga mga buluhaton dito. And people burn fruits, magsunog sila mga prutas, mga vegetables, mga grains, mga lagutmon, and possibly animals as offering to their gods. Maghalad po sila mga animals, no, mga hayupan para sa ilahang mga Diyos. No? In ancient Celtic stories, ang Samhain was a magical time of transition when important battles were fought and fairies cast spells. It was a time when the barriers between the natural world and the supernatural were broken. Mga kagalaan, gina-celebrate ni dito sa mga Samhain nga ang ilahang pag-offer nining maong mga butang, maong nga mga produkto sa uma, ilasad nga giapilan og mga relihiyosong mga butang og giapilan og mga magic, no? So many of the customs of these pagan celts, kining mga celts mga kaigsunan, mga kagalaan, ang ilahang style sa pagtuo o sa ilang reliyon is called polytheism. Unsa man ning polytheism? Polytheism is kaning daghan sila gitawag og Ginoo, no? Daghan sila mga gisangpit nga mga Ginoo nga wala dinhi wala didto, no? Like other European Iron Age tribal societies, the Celts practiced polytheistic religion, no? Daghan sila mga Ginoo, napo sila mga pare-pare gitawag og druids, no? The Celtics did not see their gods as having human shapes until late in the Iron Age. Celtic shrines were situated in remote areas such as hilltops, groves, and lakes. Kaniadto wala sa kita sa ilang Ginoo, pero sa tanto-tanto during their Iron Age nakahimo na sila mga nga gitawag og mga ribulto para ilahang himuon nga ilang simbahon dito sa mga bungtod, sa mga lakes, mga groves o mga langob pa. Unya ilan ning ipahimutang sa mga kitawag nilag mga altar para pod ilahang simbahon, mga kaigsunan, no? Unya doon na po'y mga Celtics, no? Nga diin ila po ning gi-adapt mga kahigalaan kining klase-klase nga mga
pagtuo in terms of spirits, no? Spirits, no? Kaning mga espiritu. Doon na po dahil sila yung mga belief about ana. And celts believe that the dead could walk among the living at this time, no? Nagtuo ang kini mga celts, mga kaigsunan, nga ang mga patay mag-uban-uban, maglakaw-lakaw, kauban sa mga buhi during Halloween, no? Unya makigkuyog o abot-abot or makighalubilo ang mga patay kuno sa mga buhi. And they believed who they believe held secrets in the future. Scholars believe that Halloween's association with ghosts, food, and fortune-telling began with these pagan customs more than 2,000 years ago. Oh, dugay na gid ay ning nagsugod mga kaigalaan. More than 2,000 years ago nga nagsugod ang kining pagano nga kostumbre nga ginahimo sa mga Celts, no? Many of the customs of the pagan Celts survive even after the people become Christianized. Sa wala pa sila ma-Christianize, mga kaigsunan, ang mga Celt o mga Celtic, mga kaigsunan, nagahimo sila o revision sa ilang pagtuog. Ilang niabot ang time nga diin ang mga Celtics na krusadahan or na under sa pagmando ni Emperor Caesar. Hangtod nga ang mga Celtics na apel sa Christianity sa mga Romano nga relihiyon, mga kaigsunan. Unya, the church established All Saints Day on November 1 about 200 years later, no? After 200 years later, naga-establish sila o gitawag nga All Saints Day. Dito nagsugod, no? Unya, atong balik ko, no? Many of the customs of the pagan Celts survived even after the people became Christianized. In the 1800s AD, the church established All Saints Day on November 1, about 200 years later. And it added All Souls Day on November 2. And this day was set aside for people to pray for friends and family who died, no? Muna panahon para sa ilahang mag-ampo sila ngadto sa ilang mga kagalaan nga namatay na. Unya ilang i-pray ang ilang mga friends, mga family who died. People made many of old pagan customs part of the Christian holiday. So ang kining pagano nga holiday, mga kaigsunan, nga gi-practice kaniadto pa sa mga pagano nga mga relihiyon o mga kulto nga relihiyon sa Celts, gi-practice po di ay makaigsunan sa Kristyanismo nga gisugdan sa mga Romano. Unya, akong isulti sa inyo makaigsunan, wala man siguro ning relihiyon din sa mga Celtic, no? Diri sa Pilipinas. Apan, dili mga Katoliko ang nagsugod niini makaigsunan, dili mga Protestante, dili mga Kristohanon, dili mga saksi ni Jehovah, dili pod mga Iglesia ni Cristo ang nagsugod, dili pod mga unsa pa na mga religion naron sa tuang nasod. Ang relihiyon nga nagsugod nining Halloween, mga kaigsunan, nagsugod din sa mga Celts o mga Celtics nga diin ilang gi-practice kini kaniadto pa unya hangtod nga na ulipon sila sa time ni Emperor Caesar, mga kaigsunan, mo to nga gi-Christianize ni Emperor Caesar uban sa pagdumala sa relihiyon sa Roma nga dilin ilang giapil ang maong kasaulugan sa ilahang Kristyanismo, mga kaigsunan. So this day was celebrated even here in the Philippines, no? Makita po nato dinhi sa Pilipinas, mga kaigsunan, nga even our Christian brothers and sisters celebrated Halloween, no? Some people put out food for their ancestors. Maghalad sila mga pagkaon alang sa ilang mga ninuno o ilang mga katigulangan nga namatay na. During this time, ilang dad-an og puto, dad-an nila og bingka, dad-an nila og budbod dito sa minteryo, o niya ilang istoryahan, ang ilang mga minahals kinabuhi, nga, oy, nay, kumusta naman ka? Masig naa karon din minaw ka na ko. O niya, nibisita gid taon ko nimo.
Mo na ilahang buhaton, no? Unya, through the years, various regions in Europe developed their own Halloween customs. Dito sa Europe, mga kaigsunan, ilang gidevelop pag-ayo kining Halloween nga kustumbre. Ilaning gina-revise. Unya, hangtod nga, in the United States, the origins of Halloween start with the early settlers. Nagasugod pa gini kanya ito pa dito sa United States, no? When early American settlers came from England, many of them brought various beliefs about ghosts and witches with them. Ang mga kaigalan natong mga Amerikano, mga kaigsunan, nga gikan sa England, nagadala og mga pagtulunan o mga pagtuo, may tungod aning mga ghost o mga witches. In 1800s, many immigrants from Ireland and Scotland arrived in the United States and introduced their Halloween traditions. Other groups added their own cultural influences to Halloween customs. No? Even ang mga German sad mga kaigalaan nga mga immigrants brought a vivid witchcraft practices, and bisan pa ang mga Haitian, mga African people brought their native voodoo beliefs and black magics, mga fire and witchcraft, no? So, mga kaigalaan, kining mga katawhan nga akong gisgutan, mga dili ni sila magtotoo sa Ginoo igsoon. Diin ilang gina-celebrate ang Halloween because of their beliefs, no? Dagan silang mga beliefs about ghosts, witches, mga black magic, witchcraft, o uban pa nga mga klase-klase nga mga pagano o mga kulto nga mga buhat. Kini sila, they are not Christians, mga kaigsunan, o mao ni ang ilang practices during Halloweens, no? So ang pangutana, mga kaigsunan, doon ay nangutana di ay nga, Brad, angayan ba sa usak Kristuhanon nga mo sa ulog og Halloween? Okay. So, igsoon, sa iyong pangutana, daghang salamat di ay sa iyong pangutana. Ngayon ba nga ang usa ka Kristohanon mo sa ulog og Halloween? Okay. So, whether a Christian or not, paitan, ikaw, Kristohanon ka, or dili ka Christian, magsaulog kag Halloween, para sa tanang mga katawhan din sa nasod sa Pilipinas, controversial kay ni siya nga topic magigsoon. Nga naman, kay ang Pilipinas nag-claim baya nga Christian nation. Okay, tinuod na siya mga kaigsunan, ang Pilipinas nag-claim nga Christian nation. So some Christians celebrate Halloween simply by dressing up in a costume and having fun. So para sa uban nga mga Christians nga nag-claim nga Christians mga kaigsunan, they celebrate Halloween simply by dressing up in a costume and having fun. No? Gilingaw-lingaw mga kaigsunan, maghimo og mga costume, magsuot-suot, mga hadlok-hadlok, mga maskara, nga mga abat-abat. Unya, seeing it as innocent and harmless. No? Para sa ilaha is, okay ra, innocente ra ni sila nga buhat, o harmless kini nga buhat. No? And other Christians are equally convinced that Halloween is a satanic holiday established to worship evil spirits and promote darkness and wickedness. So, sa uban pod nga mga Kristohanon, mga kaigalaan, nga muniging nga patas og balanse nga to ang pagsibya din hino. Kaya ako mang gikuhaan og base ang mga dili Christian og ang mga Christian. So, alang sa mga Christians pod, they are convinced, no? Konbensido gyud sila nga kining Halloween is a satanic holiday, no? Established to worship evil spirits and promote darkness and wickedness. Naga-promote kinig kangit-ngit og kadautan. So kinsa ang sakto nilang duha. So it is possible for Christians to celebrate Halloween without compromising their faith. So posible ba mga kaigsunan? Or okay ra ba nga ang usa ka Christian mag-celebrate og Halloween without compromising their faith? Nga dili makawin-uyon sa ato ang pagtuo, dili makompromiso nga atong pagtuo. No?
Okay, Halloween, no matter how commercialized mga kaigsunan, daghan na kayong mga sikat nga mga Halloween nga icons like kining mga zombies, mga white lady, unsa pa na diha nga mga icons during Halloween nga kanaganing naay mga Frankenstein, ug uban pa nga mga makahadlok-hadlok, no? Makahadlok-hadlok nga mga talan-awon during Halloween has almost completely began in pagan origins. Nung nagsugod diay kini sa usa ka pagano nga panghitabo o pagano nga practices. As innocent as it may seem to some, it is not something to be taken lightly, no? Dili din siya angay nga atong i-taken for granted nga gaan lang kini mga kagalaan. Christians tend to have various ways to celebrate. Isip ako, usa ko ka Christian mga kaigsunan, I will tell you that as Christians, atong tan-awon mga kaigsunan kung unsay maayo o unsay daotan, makahibalutan mo analyze unsay puti o unsay itom, okay? Pero ato sa ning i-analyze mga kaigsunan, okay? Para sa uban, makaingon siguro sila nga para ni sa ilang harvest, pero para diri sa Pilipinas wala sila ni aware ana nga about harvest, but ang ilang awareness is about kining mga paghalok-hadlok lang o party lang, so og mga ghost, witches, unsa pa na nga makahadlok, onya ilan ning gikalingawan diha sa time nga mag-Halloween na sila or Halloween celebration, no? So unsa di ay ang tubag sa Biblia mga kaigsunan nining gitawag nga Halloween or kining party nga Halloween o unsa man ang baruganan mga kaigsunan nining estado sa usa ka selebrasyon nga gitawag og Halloween, no? Ang Biblia mga kaigsunan nagtug-an kanato nga dunay pipila ka mga verses atong makita dinhi. Unya hinaot ko mga kaigalaan mga kaigsunan nga inyong ma-internalize, no? Ma-internalize gyud sulod sa inyong kasing-kasing ug una-huna kung unsa ang nakasulat sa pulong sa Ginoo. Og naara na ninyo sa inyong desisyon sa inyong kaugalingon nga una-una sa pagtimbang-timbang kung imo bang tuhuan or dili. So ang ako lang is ang pagsulti mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo kung unsa ang baruganan dinhi sa Biblia mga kaigsunan, no? Although diri sa Biblia di na to makita o dili na to makita word for word ang gitawag nga Halloween o ang word nga Halloween, but it does not give us some principles on which we can make decision, no? Pero maghatag po ni nato og mga prinsipyo kung unsay atong angayng buhaton, unsay atong angayng desisyonan. Diri sa Old Testament mga kaigsunan, grabe di ay sa Old Testament mga kaigsunan sa panahon lang Moses diya sa Exodus chapter 22 verse 18 nga kinsa to mag-practice diya og witchcraft, ilag gyud ing patyon mga kaigsunan. Ngano man kay naa sa balaod nga gidili sa ilaha nga mag-practice nini mga butanga. Unya makita pud nato dinha sa Leviticus chapter 19 verse 31 mga kaigsunan, mingon dinhi ang kasulatan, ayaw kamo pagdangop sa mga espiritista o niadtong mga nagapakigsulti sa kalag sa patay. Kay kung himuon ninyo kini, isipon kamo nga hugaw ang Ginoo nga inyong Dios, no? The Lord God says, Allah. So ako balik ko, no? Ayaw kamo pagdangop sa mga espiritista o niadtong mga nagapakigsulti sa kalag sa patay. Kay kung himuon ninyo kini, isipon kamo nga hugaw, ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Nag-ingon diri sa Leviticus chapter 19 verse 31. Okay? Unya, mga kaigalaan, nag-ingon po diri sa Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 13. Kamo na lay hatag og kanang interpretation, no? Kung unsay inyohang nasabtan. Ingon diri. Kung makasulod na kamo sa yuta nga ginahatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, ayaw ninyo sunda ang mangilad nga mga buhat sa mga mulumulupyo didto.
Now, ang gipaymangnuan ani mga kaigsunan ang mga Israelita nga padulong sila ngadto sa dapit nga ipaadto sa Ginoo. Ngan ingon diri kinahanglan nga walay usa kaninyo nga magsunog sa iyang anak ingon nga halad. Ayaw usab kamo panagna. O unsa ni? Ayaw usab kamo panagna, pamarang, paghatag og kahulugan sa mga tilimad-on, panglumay, pagdiwata, pagpakighigala sa daotang espiritu, og makikistorya sa espiritu sa mga patay. Si bisan kinsa nga maghimo nini kangil-aran sa Ginoo. Mao kini ang hinungdan kung nganong abugon sa Ginoo nga inyong Dios kanang mga nasura sa inyong atubangan. Kinahanglan nga walay ikasaway kaninyo atubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Hala. Klaro kayo mga kaigsunan, nagingon ang Biblia, kamo nalay sabot, no? Dili ko mohatag og taas nga interpretasyon kay the word itself, the Bible itself, the word of God nagsulti klaro kayo nga hala, dili di ay pwede nga makikistorya sa espiritu sa patay. Hala. Okay ba? Kamo na lang, no? Kamo na mo mga Biblia diya, tanawa, Deuteronomy chapter 18 verse 11. O, tanawa din ha. Okay? So, mga kagalaan, mga kaigsunan, ang uban nga natong mga kagalaan, itong ilahang mga pag-ampo, mga pangadji, mga kaigsunan, walay sayop anang mo ampo ka mga ji, pero ang kinahanglan mga kaigsunan nga kung mag-ampo ka man gani, ang ato din pag-ampo daritso gid sa Ginoo mga igsoon. No? Ang uban mo musulti pa ngadto sa uban nga nilang mga kagalaan nga patay na nga magpakitabang, no? Napay nag-ingon ako nga unsaon na pagtabang nga wala gani katabang buhi pa, ini kamatay na noon. Nagisgot po dinhi sa Leviticus chapter 20 verse 27 nga kung aduna kaninyo'y espiritista o nagapakisulti sa kalag sa patay, kinahanglan nga batuhon siya hangtod nga mamatay. Siya ang responsable sa iyang kamatayon, no? Hala, grabe ang balaod sa mga Hudiyo mga kaigsunan. Kini dili ni balaod nato dis Pilipinas ha, pero nagasulat diri sa Biblia nga ilang giuyon ang ilang balaod ngadto sa sugo sa Ginoo nga bawal din siya nga mga butanga. Pero dinhi sa Pilipinas wala man tay balaod dinhi nga kung magkikistorya kas patay patyon ka. No? Wala po na dinhi nga balaod sa Pilipinas, pero sa balaod sa mga Hudiyo mga kaigsunan, kung magkikistorya sila mga espiritista o kalag sa patay, kinahanglan batuhon sila hangtod mamatay. Dunay death penalty para sa mga tao nga naghimo nini. Pero dili sa tuwa wala ni, no? Kamo na lang mo isabot igsoon nga gidili gyud na sa Ginoo. Pero dili sa Pilipinas, dili kita kuan ana, dili kita kanang stricto may tungod ana mga kaigsunan. Unya nagisgot po diri sa Biblia, kapungtan ko usab ang tao nga budangop og mosunod sa mga espiritista o niadtong mga nakigsulti sa kalag sa patay. Dili ko sila isipon nga inyong sakop. Grabe ha. Ang gingon po diri nga mapungot po di ay ang Ginoo sa mga tao nga modangop ug mosunod sa mga espiritista. Niadtong magigsulti sa kalag sa patay. So, but pasabot mga kigsunan kung atong i-interpret ni bawal gid ay ni makiistorya sa patay. Unya sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 9 ngadto 21 mga kaigsunan, ang mga tao nga nagasunod lamang sa ilang tawhanon nga kinaiya maila gayud pinaagi sa ilang binuhatan. Una, nagapakighilawa sila gawas sa kaminyoon. Ikaduha, hugaw og malaway ang ilang mga binuhatan. Ikatulo, nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos. Ikaupat, mambabarang. Sulod kayo ang mambabarang. Unya, ikalima, madinumtanon. Ikasunod, palaway. Unya, sunod, abuguan. Sunod, masukanon. Sunod, hakog. Nya, hinungdan sa mga pagbahin-bahin, mga pundok-pundok, pagkamasinahon, pagkapalahubog. Unya, mahigugmaon sa mga kalibutan ng kalipay o uban pang mga ginabuhat nila nga mahugaw. Hugaw din eh. Kiingnan ko na kamo, kani adto og karon, pasidan-an ko kamo pag-usab nga ang mga tao nga nagabuhat nini, dili makapanunod sa gingharian sa Dios.
Ingon si Apostol Pablo, ingon si San Pablo ngadto sa taga Galacia, nga kining mga butanga day makigsunan hugaw, mga mahugaw. Unya dili makapanunod sa gingharian sa Dios ang mga naghimo nini mga butanga. So higala igsuon, usa ka ba sa nagahimo nining mga butanga? Higala igsuon, ayaw kawadag paglaom tungod kay ang Dios sa akong gingon nga mapasaylo ang Ginoo kanimo sa diha nga ikaw muangkon nga ikaw nagkasala unya manginulsol kasi imong mga sala. Ang Dios mapasaylo kanimo kung buot ka nga baguhon ka sa Ginoo, kung unsay mga bati o mga laway nga mga buhat nga tong ginahimo. Timan ni galag igsuon, doon na pagitay panahon nga magbagos tong kinabuhi ug musunod ta sa kabubuton sa Ginoo. No? Ayaw kawalas paglaom higala. Tutian ko kamo nga kining prinsipyo nga giladlad sa Ginoo di sa iyang pulong kasaligan og matuod gayod nga diin naghatag pud nato og kasiguruan nga diin ang atong kinabuhi dili mahugawan sa mga daotang espiritu diri sa kalibutan. Makita nato no dunay mga salida sa TV, mga balita, aduna po'y mga kabataan nga masudlan og daotang espiritu. Unya doon na po'y mga ungo, mga abat-abat, no? Hangtod nga kini mga bataan ay noon dinhi sa ato ang dapit mo maglakaw sa gabion nga dunay kahadlok, no? Instead nga mosalig sa Ginoo panahon sa ngit-ngit noon ang advantage niya na magigsunan kay dili sila manglaag do panahon sa gabi kay naay abat, no? Karon kay ang nakapait lang pud kay kung imong sugoon panahon nga imong sugoon gabi na ngit-ngit na dili na po na muadto di na po na mutuman kay nganuman hadlok naman. Unya dire nag-build up ta sa mga bata og kahadlok nga instead of trust in the Lord na punta ang ilahang focus ngadto sa kahadlok sa mga daotang binuhat. So instead kita makigalaan, makigsunan nga makapaton kitag pagsalig sa Ginoo, sa gahom sa Ginoo nga mas gamhanan pa kaysa mga daotang espiritu. So ato na ibutang sa tong nahuna makigalaan nga ang gahom sa Ginoo mas gamhanan kaysa gahom sa kaaway sa Dios. Mas gamhanan ang Ginoo kaysa sa daotan, no? Okay. Kay ningon sab dinhi sa Isaiah chapter 8 verse 19 nga doon na din mga tao no nga nagpakisayod pod sa mga espiritista. Ningon dire, kun may moingon kaninyo nga magpakisayod kamo gikan sa mga patay pinaagi sa mga babaylan o espiritista, ayaw ninyo kinibuhata. Kini sila nagapangyamyam lang. Pangutana kamo sa inyong Dios. Nganong mangutana man kamo sa mga patay bahin sa mga buhi. Kasagaran gud mga kaigsunan, mga kaigalaan, kung gusto tag-guidan sa kinabuhi, dili ta mangutana sa patay, ato ta mangutana sa Ginoo. Unya, dili mo na tumadungog ang tingog sa Ginoo in an audible voice, kundi atong matanaw o mabasa nato ang Word of God na sa Bible. Mga kaigsunan, klaro kayo nga nag-ingon din nagpahimangno kanato mga kaigalaan nga kini sila nagapangyamyam lang. Pangutana kamo sa inyong Dios. Nganong mangutana man kamo sa mga patay bahin sa mga buhi? No? Kung mangutana dito mga kaigsunan, kung doon tayo mga pangutana sa kinabuhi, kung doon na tayo mga ipangutana, let us refer to the Word of God, mga kaigsunan. Praise God. Okay. Unya, kani igsuon, seryoso gini siya nga butang. Seryoso ni siya nga butang nga dapat atong mahibalan, no? Klaro kayo nag-ingon diri sa Revelation chapter 8. Apan ang mga nanghadlok nga mosunod kanako, ang mga wala nagatuo kanako, ang mga nagabuhat og malaway, ang mga mamumuno, ang mga nakikilawas-gawas sa kaminyoon, ang mga salamangkiro, ug ang mga nagsimbag Dios-Dios ug matanang bakakon, ang lugar nga alang kanila mao ang linaw nga nagdilaab ug kalayo nga may asupre. Mao kini ang gitawag nga ikaduhang kamatayon. Revelation 21 verse 8. No? Klaro igsuon o higala nga kini mga salamangkiro, mga mamamarang uban pa higala hinaot ko nga wala na dinhi sa ato ang dapit as barili, no? Sa ato ang mga kasigbit nga mga lungsod.
higala igsoon kung imuhang mga parinti na inilang nga mga mamamarang o na ilang nga mga salamangkiro, higala igsoon dili ka na mao ang plano sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Wala ka buhata sa Ginoo, wala mo buhata sa Ginoo aron nga mag-ingon ana. Wala ta buhata sa Ginoo nga mahimong bati, wala ta buhata sa Ginoo aron nga daot sa atong isig katawo, kundi gibuhata sa Ginoo nga nindot aron ta makahatag og maayong panig-ingnan sa uban, no? Sa kung gingon pa last week sa Sabado, no, na wala ta buhata sa Ginoong bati, wala ta buhata sa Ginoo nga magpapadlong, wala ta buhata sa Ginoo aron ta mahimong salod sa katilingban, kundi gibuhata sa Ginoo nga aron mahimong maayong mga buutan. Mo ni ang plano sa Ginoo sa tong kinabuhi. Pero ngano man nga naaning mga butanga diri sa kalibutan tungod kay ang yawa nakasulod dinhi sa kalibutan og nagahimog mga daotang buhat aron sa paglaglag sa buhat nga matarong, no? So ikalagig suon kung ikaw nagalaom gihapon sa Ginoo, akong sulti kanimo og sugyot kanimo nga maghinulsol ka kung doon naman kay mga butang nahimo nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Balik sa Dios igsoon, ang Ginoo andam kanunay mudawat kanimo bisan unsa ka pa kadaotan. Ang Dios nag-andam kanunay sa iyahang mga kamot ug bukton sa paghalog kanimo sa panahon nga ikaw mudangoy-ngoy sa paghilak sa pagpangayog pasaylo tungod sa imong nga nabuhat. Higala igsoon dili pa ulahi ang tanan tungod kay aduna pay paglaom. Nining mga butanga, ang Dios nagpaabot kanato nga mabalik sa iyang disenyo ang pagkinabuhi nga matarong kauban ang iyang guidance atong kinabuhi mga higala. Praise the name of Jesus. Okay. So, padayon ta mga kahigalaan, ang dugang kinaadman o dugang pagpahibalo, no, doon na pag-idiya istorya diri sa Biblia, no, nakinumdum ko sa kinabuhi ni Manase nga hari diya sa Juda. Diya sa 2 Chronicles chapter 33 verse 6, no, gihalad niya ang anak sa kalayo dito sa kapatagan sa Ben Hinnom, unya gibuhat usab niya ang mga buluhaton sa mga babaylan o mga salamangkiro, mga manalagna, mga mamamarang o mga espiritista. Labihan gayud ang iyang pagpakasala atubangan sa Ginoo nakapasuko kini sa Ginoo. Higala igsoon, buot ka ba nga masuko ang Ginoo nimo? Ganahan ba ka nga masuko ang Ginoo sa imong gibuhat? Or gusto ba ka igsoon nga malipay ang Ginoo nimo? No? Akong awhag lang kanimo nga imong hunahunaon kung unsa di ay kadaotan ang kining mga buhat nining klase sa mga necromancers, mga mamara, mga spiritism. Higala igsoon, daghan kay tag mga butang nga angayan natong tan-awon kung unsay maayo o unsay dili. Kung kabalutak nga kana maayo atong nang-adapt, kung kabalutang kanang butang nga dili maayo o di nato i-adapt, no? Nag-ingon pod dinhi sa Revelation chapter 22, nagapahinumdum pod nato ang apan mahibilin sa gawas ang daotang mga tawo, ang mga salamangkiro, ang mga nakigilawas-gawas sa kaminyoon, ang mga namumuno, ang mga nagasimbag Dios ug ang tanan nga mga bakakon. So igala apil diri sa lista ang dili kasulod sa langit, ang dili kasulod sa gingarian sa Dios. Kining mga tawhana nga nagahimo nining butanga, igsoon, akong awhag na maghinulsol kita. Adunay paglaom igsoon, ayaw kawagtang og paglaom sa imong kaugalingon. Kung doon na pa'y panahon nga maghinulsol, doon na pa'y panahon nga mag-usab sa kinabuhi, doon na patay panahon nga magbago sa tong kinabuhi gala. Kung unsa man kabati ang imong kinabuhi nga nasinati karon, timan nga ang Dios nag-andam og open arms para kanimo, para pagpasaylo kanimo higala. Nagingon po dira sa 1 Samuel, nagapahinumdum usab kanato may tungod sa kinabuhi ni Saulo mga kahigalaan nga kini di ay pagkamasinupakon, no? Bisan pag kuan ka mo ingon ka Christian ka,
Bisan pag maingon ka nga, minto ka Ginoo, pero kung musupak gani ka sa Ginoo, musuko ginang Ginoo. Nangiyon dire, si Saulo ba? Tanaw na to ha? 1 Samuel chapter 15 verse 23. Nangiyon dire, ang pagkamasinupakon ngadto sa Ginoo sama kadaotan sa pagpamarang. Hala. Og ang pagkagahig ulo sama kadaotan sa pagsimbag mga Diyos-Diyos. Tungod kay gisalikway mo ang mga sugo sa Ginoo, gisalikway kausab niya isip hari, no? Si Saulo kini magson ang gisgutan nga hari. Unya mingon si Saul kang Samuel, nakasala ako. Gisupa ko ang sugo sa Ginoo ug ang imong gipang-ingon kanako. Nahadlok ako sa mga tao busa giuyon-uyunan ko lang sila. Higala gigsuon, doon ay ba'y panahon sa imo kinabuhi nga imo na lang giuyon-uyunan ang ubang tao para lang di sila masuko nimo. At doon na ba'y panahon sa imo kinabuhi higala nga imo na lang giuyon-uyunan ang mga buwat sa dautan ay para lang di sila masuko nimo. Mao ni ang nahitabo ni Saulo mga igsoon, apan sa gibuwat Saulo mga higala, wala nalipay ang Ginoo kaniya. Tungod kay iyang gikompromiso ang pagtuo sa mga tao nga nagtuo sa Dios. Instead nga mudangop sa Ginoo, minangop na hinuon sila sa mga espiritista. Instead nga mudangop sila sa tinuod nga Ginoo, nidangop na hinuon sila sa mga Dios-Dios. Instead nga mudangop sila ang Ginoo na sako kang Saul. Sama sa nitabo ni Saul higala, ang Dios pod doon na po'y kasuko kanato kung kita musupak sa iyang kabubuton. Busa namatay si Saul sa 1 Chronicles chapter 10 verse 13 to 14. Namatay si Saul kay wala siya nagmatinumanon sa Ginoo. Wala niya tumana ang sugo sa Ginoo ug bidangop siya sa mga espiritista. Imbes nga mangayo og tambag gikan sa Ginoo, busa gipatay siya sa Ginoo ug gihatag ang gingarian kang David nga anak ni Jesse. Higala, ang resulta sa pagkagahig ulo mga kaigsunan ni kuan na gyud, nahitabo na gyud sa kinabuhi ni Saul. Diin gitangtangan siya sa panalangin sa Ginoo tungod kay nagmasinupakon siya sa Dios. Higala, dili na to pasok-on ang Ginoo, dili na to hagiton ang atong Ginoo sa pagbuhat sa mga daotang buhat nining kalibutana. Okay? Sa dili pa kung upadayon mga kaigalaan, maminaw sa kitag mga pahinumdom hatod kaninyo sa National Nutrition Council. Gipailaila ang kampyon sa 10 Commandments, si Manong Moy. Ang commandment number 1, kaon og nakalain-laing klase sa pagkaon. Lain-laing klase sa pagkaon? Oo, mga pagkaon maghatag og daghang klaseng sustansyang gikinahanglan nato. Sama sa protina, naay itlog, isda ug butong gulay, sa carbohydrates, kanon, mais, upan, bitamina ug mineral, utan ug prutas. Unya kung sagol-sagol, lahi nga commandment na. Sunda ang 10 Commandments alang sa lagsik ug baskog nga kinabuhi. Usa ka pahinumdom gikan sa National Nutrition Council sa DOH ug Mind 7. Aniya ta karon sa Divine Bakery. Kauban ang talahuron nga si Moises Dalisay. Manong Moy, espesyal daw kaayo ang gidaan nimo nga pan. Dinhi nakaukit ang mga sugo sa nutrisyon. Kini ang 10 Commandments. 10 Commandments kabahin sa mga angay kaunon, angay likayan ug sa angay buhaton. Sama sa pagpasuso sa anak. Korek ka diha kung gusto nato mulagsik ug mahimong kusgan, sunda ang 10 Commandments. Patangin ninyo ang kampyon sa 10 Commandments. Manong Moy, caller sa line 1. Hello? Manong Moy, gilalisan mangunamo ni Mrs. kung kanus akutob angay i-breastfeed ang among baby. Commandment number 2 ka na. Sa primerong 6 months ni baby, breastfeeding lang. Gikan 6 months, hatagi sad siya og lain, apan angay nga pagkaon, pero padayon gihapon ang breastfeeding. Duha ka tuig? Oo, pataas. Aron, mas daghang nutrisyon ang makuha sa bata. Sakto di ay si Mrs. Sunda ang 10 Commandments alang sa lagsik ug baskog na kinabuhi. Usa ka pahinumdom gikan sa National Nutrition Council sa DOH. Magnay nga tutuwa pagdating ng Nutriswela, kagabay sa solusyon ng gutom at malnutrisyon. Tayo na, pakinggan natin. Nutriswela, Nutriswela, komunidad nagsama-sama. Nutriswela, Nutriswela, munting tinig.
Kini ang Nutri-Eskwela Community Radio, Radio Kahimsog 97.5 FM, nagasibya gikan sa Cebu Technological University, Barili Campus, Barili, Cebu. Nutri-Eskwela Community Radio, Radio Kahimsog. Daog na kini si General Tudlas nagrepresentar sa CTU Extension Services. Alright, balik ta sa atong programa mga kaigalaan, Paglaom Karon. Padayon kita sa tuang gisgutan mga kaigalaan alang sa panapos. Taas kay ni siyang istorya mga igsoon, taas kay ni siyang topic nga atong isgutan. Apan kung gusto gid mo nga makahibalo pagdugang may tungod niining topic, pwede mong istorya sa kuha or pwede po ninyong i-text ang inyong mga pangutana or pwede po atong sendan ang inyong mga email address or ang inyong mga Facebook page para sa inyong dugang informasyon. Alright, asusan nga mga kagalaan nga nagapaminaw padulong sa ilahang tagsa-tagsa ka mga trabaho. God bless kanyang tanan mga kaigsunan. O ginaot ko nga bisan pa sa inyong kabisi, mga paminaw gyapon kamo sa atuang programa. Dagan kitang mga gisgutan no kaganina onya ubay-ubay kada to ang mga learnings no nga atong nakatunan. Og I hope nga dagan pa pud mo nga nakuha nga mga pagtulunan karon. Og ako ang panghinaot nga bisan pa sa inyong mga gipang trabaho nakapaminaw gihapon kamo sa inyong tagsa-tagsa ka nahimutangan karon. Onya doon na mo yung mga pangutana, mga komentaryo. I-text lang ang inyong mga komentaryo, mga pangutana sa ako ang number 0932-321-6813. Akong balikon 0932-321-6813. Og sa ako sa TM number mga kaigsunan, pwede sa inyong i-text dinhi sa ako ang TM 0997-921-9983. Okay. Ato ang mga kaigalaan nga karon pa ginaga-tune in. Welcome. Hinaot nga doon na pa mo'y mapupo bisan sa mubo ngay gayon nga hapit na matapos ato ang programa. Okay. Alang sa panapos mga kaigsunan, atong pamalandungan. Kung kining pagsuot-suot ba og mga demonic nga mga attire or demonic nga mga costume, angayan ba ni siya dadon or angayan ba ni siya nga tan-awon kung ato ni butang sa langit? Ikaw higala hunaw na ako no kung magsuot-suot kag mga demonic nga mga attire or mag-apil-apil ka sa demonic nga mga buluhaton, angayan ba kay butang sa langit? Doon na ba yung mga multo o doon na ba yung mga zombie dito sa langit? Doon na ba po yung Frankenstein dito sa langit? Hunaw na ako no, nabay kuan dito kanang mga mangilngig o mga mangilad nga mga talan-awon sa langit. Muna yung mga naon kung ang imuhang pagsaulog, langit nun ba na siya or Diyos nun ba na siya or kanang iwanon ba na siya? Ako wala ko nagukom kung kinsa tong mga katawan no nga gusto gyud mong celebrate ana. Ako alang ba nga ano naan ninyo painumdom lang ni ako Wala ko naghatag direct information nga para inyong sundon kundi para inyo lang hunaw-naon og inyong pamalandungan. Huno na ay galag igsuon nga ang Dios naghimo kanimong nindot dili bati. Mong bati-bati kag naong dili na mao ang disenyo sa Ginoo para nimo. Kaya ang disenyo sa Ginoo para nimo nindot. Wa kay buhatas Ginoo aron mahimong abat. Wa ka buhatas sa Ginoo aron nga mahimo kang naong og wakwak o unsa pa na diha nga mga bati og naong.
Wala ka buhata sa Ginoo igsoon nga daw naong nimo nga kahadlukan. Bisan tuod doon ay mga naong diri nga kahadlukan apan bisan unsa kabati atong naong higalag igsoon nindot gyapon ta sa pananaw sa Ginoo. Akong balik ko no nga dili di ay Roman Catholic mo nagsugod aning maong celebration. Dili mga Katoliko mo nagsugod aning gi-adapt lang ni sila, gi-adapt lang ning Halloween sa religion hantod nga nahimo silang practices hangtod nga ni katag sa tibok kalibutan ng kining celebration sa Halloween, and even Christians nga nag-claim nga Christians, they are celebrating Halloween in their churches. Ug subok kay pamanandungon mga higala nga bisan ang simbahan nasudlan og mga Halloween nga party. Para lang no sa kuha kini opinion niya kuha nga dili gid siya ngayon nga i-appeal sa mga kalihukan sa simbahan. Ug labi na nga kita nag-claim nga Christian ta, kung kita nag-claim ta Christian ta, ang ato ang pagtulunan isip mga Christian atong i-fix, no? We have to know about the colors, no? Or even the black and white, we have to know about that. Kinahanglan kay bulota, kung kini itom gina siya, kung kana puti gina siya. Sagingan pa rin sa libro ni Isaiah, insang nga allowed katong taong tawag sa maayo nga daotan ug ang daotan maayo. Ug allowed katong tawo nga nagatawag sa pait nga tamis ug ang tamis pait. Higala, kidi ako gasulti kanimo nining taknas kabuntagon nga ayog sayangi ang imong panahon diri sa kalibutan. Wala ka buhata sa Ginoo aron ka maghimaya sa mga evil spirits. Gibuhat ka sa Ginoo aron ka magsimba o maghimaya sa iyang gamhanang pangalan. God made you to worship Him, not to worship the devil. Because Halloween is a celebration in terms of worshiping evil spirits and kaning pagtawag sa mga datang espiritu o ang paghatag o pasidungog ngadto sa mga dili Ginoo. If you want to celebrate life in the name of Jesus. If you want to celebrate life, then celebrate for Jesus. Higalag igsoon, wala gyud kay panahon o nilapas ako gamay. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw dinhi sa programa Paglaom karon uban sa inyong higala kini si General Tudlas. Sa ngalan lang ni Sir Bob nga wala dinhi. No, maayong buntag sa tanan o God bless you. O ako magaingon kaninyo nga diha sa Dios adunay paglaom. God bless you and bye-bye. Inyong nadungog ang Paglaom karon hatod kaninyo gikan sa Glorious King Jesus Assembly o Campus Bible Fellowship sa CTU Barili Campus. Hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna o istasyon dinhi lamang sa Nutri-Eskwela Community Radio DYNE 97.5 Radio Kahimsog. Daog na!